Hey guys, I'm CJ and welcome back to my channel. So today's video is a new setup, diba? Kita rin yung sa mga eyeglasses, klaro kayo ang glare. So, kana siya. Karon dilit na ni siya katong palpak na dinglet nga napalit pag sa una nga. Cute kayo, nangit-ngit kayo nya. Napalit pa jud ko laing nga suga nga dili siya ring pero like weird siya tanawon. It's a cube. Karon no tawagan ni kani siya, napalit ko ani nya. Di naman ni mo andar na pod. Amuan daw siya pero hinay kayo basig lobat. So unya karon 3 weeks ago I showed to you what's inside my hiking backpack, trail food or wallet or cellphone or mga sinsilyo or kanang mga medicine. So kanahan ko niya. So I promised last time nga mag-create kog separate video para sa mga ideas or activities of games during camping time. So this is gonna be that video, but before that don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. So sa unang panahon ko itong wala pa yung pandemya, kabawa naman good mo nga si kog camping, si kog laag, si kog kanang adventure, diba? I am with my friends, so kung mga kauban sa bukid nga mag-camp may usahay niya. Camping meaning overnight sa bukid, mag-set up og tents, magluto-luto og mga pagkaon, and then pinaka-favorite nga part sa tanan mag-camping is ang atong gitawag nga socials. Socials is usually happens after dinner, after everyone is settled, and this is the time where you get to meet and you get to interact with your co-campers or your mga friends. And then this time pod may tabo ang mga precious moments nga inyohang ma-make sa inyong camping time. I will give some kay Mo kay actually daghan migduaon pero mo ni ang pinaka-favorite sa tanan. So ready na ba mo? And actually I think guys dili na siya applicable sa camping. So you can also apply this one sa inyong balay. Kamo if bored mo diha, you can kanang huddle up with your friends and family. Pinsay ka uban niyo diha, inyo ning duwaon nga games. So are you guys ready? White tingog. Okay, so happy birthday! Hoy, asa ko cellphone? Mulutaw na! 30 mil! 30 mil! Kapoy ninyo. Ambot ninyo. Hoy, kusok. Timan kita duwara. Murag nawa. First na game na mong ginadula is kitawag na itong S game. Ang S game is like a category game pero with a twist. With a twist. So ang twist guy, all of the words nga inyo insulti kayo dapat walay S. Mura siya category game pero ang nakalahian niya kay instead nga maghatag og category ang kinsay taya, muhatag ra siya og word. So ang next nga person tapad niya or kamong asa inyo hang tuyok, muhatag siya og word related sa iyang gisundan. So say for example, sorti ko og kanang alcohol. So related sa word nga alcohol ang ako ang dapat isorte, which is like tanduay or emperador or pwede po ka ng mga sa tawag ani nga green cross, pero dili pwede green cross kay na may S ang green cross, di ba? And then magkuha na dayon ka nang magsunod-sunod na dayon until sa next nga player until such time nga na masayop og na makasorti og S or mahutdan og word in 5 seconds. Kana siya. Kunya mao na lingaw, mao na amo ang kanang warm up game sa socials kay kabaw ka. The higher the altitude, the higher the bugo. Magkatugay, magkabugo na gid na siya. Wala nga sa pag yun nga lingaw no kay mo sa inyong dula unya pila na ka rounds ang ituyok unya murag wala jud ka nasayop, and then such time nga kana musulti ka sa usa ka word nga with confidence unya ending na S. So it's either hapak ko na mo siya or amo ang paimnon. Bohol. Cebu. Bisaya. What? Walang may S. Ah, shoot! Next kay gitawag nato og category game. So muna pinakasayon category game gyud. Hatag ra og kanang category ang taya nya tanan dayon kay mohatag og iyahang answers, take turns ang masayop or walay mahatag in 5 seconds, pilde, pungkol. Pungkol tagaan og kanang something or ipa-dare. Nya among twist lang ang category game kay di ba usually kay category fruits, apple, mango na amo kay mamura big mga bata magduwa-duwa din mi. Ana dayon category na dayon
Kanya mo answer ka dapat ika humani mo clap. Asa to ba? Category. Fruits ay ika-clap day ka musulti og category o answer day. Kanya anak-nice ani, anak-nice ani mag-clap-clap ka. Sahay mas ma-concentrate ka og sige clap-clap kaysa sa kanang mag-focus og unsa nga word. So mao na siya gikalagutan sa uban ng kumakaob. Ni uban nga dili to mingong nani kay wala tas focus. Pero mao na siya ang rule sa game. Yung muna siya nakanindot ani nga twist kay makalimot ka ba. Kaya ma-focus sa sige pak-pak. Nga sa'yo, ma-distract na ka. Kaya mo banki, wala ka di maog pak-pak o ganangin ani. Ano nang sayot na naman ka. Pili na naman ka. Kana! I don't love you like I loved you yesterday. Okay, so muna ni ang last nga game idea nga ako ang ihatag, which is mao po ni siya amuang finale sa amuang camping socials. Atong gitawag nga mao ni siya. Muna gini, ready na mo? Ako dili pa ko ready. So mao ni siya ang infamous game nga King's Cup. So if kamo dili naman siya applicable po sa kanang mga camping-camping kay kanang pwede man ni ma-apply or pwede man ni madula ngadto sa kanang inyong kaysa sa birthday or sa mga events, pero di ta magpa-birthday ron ha kay kuan basig matrending ya sa Facebook niya, di ba? Manyanita. The shade of King's Cup. So na dapat namin deck of cards, standard nga deck of cards nga kuan. So na ibutangan na ang deck of cards tunga-tunga sa inyo ha. Then each player will take turns in drawing the card, and each card represents something. So from 1 to 10 ano siya mga different rules and regulations. Then ang Jack napod siya yung kagaling rule, which is the question master. Yeah, Queen is the rule maker, which makes the game more fun kay the Queen can enforce a rule na dapat sundon sa tanan until the next Queen will be taken out or will be drawn. So usually ang mga rules naman kay mga bulayog mo sa kayo, like dapat imong tiyog ka chipmunks, like chipmunks sinalaan na so kana karon ingon ani. Di ko ikapoy kayo kinana mo mga rules usahay unya. Ang king first, second, third, fourth kana in the kana sa standard yun ang kana siya kada pulong sa king mag-separate mo og cup niya, magyabo mo ana og something. Magyabo mo ana. Until such time nga ikaupat nga king ang mabunot, iyan ang imnon pa na kung sinarang abaso na. And then if mabunta na nga ikaupat nga king, that means game is over. Pwede na matulog and lights off na dayon. Lights off ha. Pero kuan kana ding mga rules dahil sa per card kay usually ada kay ana na siya. Ana. So mo na nga wala na pag humana ni nga game na yun kay wala na parang kay kuha na kayo kanang mga hubog na. Mao gina ang term gid, mo na gina siya. Pero kuan, usahay tungod ani nga game kay musaba kayo nya daghan na issues dayon. So take note lang guys nga if mag socials kayo mo sa camp, make sure nga you should still be respectful sa inyong other campers and especially the locals. It doesn't mean nga mag socials mo pwede nang mo magsaba-saba og maayo. Take note nga visitors mo sa kaning lugar, so please pay respect and be responsible sa inyong selves, especially sa mga locals nga nagkuan kanang may open gid silahang lugar nga modawat og mga visitors. So kana lang unya watch the volume of your mouth. I mean dili man sad mi perfect pud nga kuan pud nga kana dili mi makaingon, dili mi ingon nga grabe ka hilom gyud, especially sa social sa mota ko magkalingaw na kag maayo, di ba? O kana lang control lang gyud anya kanang control lang gyud sa ato ang tingog ug kanang tawag kay basig kuan mao lagi to respect lang sa mga co-campers. Nasad ba uban nga nag-camp kay para mag-relax kung matulog nya inyo ra i-ruin tungod kay sapa kay mo, di ba? Pakatawa nga murag way ugma mo katawa, di ba? Mula na ang hangyo nya enjoy lang yun sa camping, socials, and get to know with people nga kuan kay naman gani usahay nga kanang namin bago nga joiners or namin mga joiners nga wa mo kaila or namin makasabay nga wa mo kaila, so mga nga time nga mag-socialize and kuan na dayon. Make memories or make moments happen. Cebu Pacific. Okay, so I think
I think this video will be helpful for you guys, especially when you do camping and socials, and especially if board na kayo mo sa balay, you can use this one, or you can apply this one to your anak. And yeah, I hope nga okay ra mo sa akong setup, nga wala ko'y anti-glare nga eyeglass. Kaya if dili ko mag eyeglass, wa jud kay maklaro. Kay botanan ko. Okay, so I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like and subscribe, and see you in the next video. Please comment down below kung sa inyong suggestions sa ako ang buhaton next, kay mausan akong paningkamutan sa Sure, peace and love.